So our last stop kay Kataar Museum. Muni gisakyan sa unang pag World War. Pwede ka mo sa kayo siguro kalimuto ko yan. Big Mama Bomb. Precise. For size reference. Mortar shell. Ayun. Yeah. Okay. Maabri lang na siya, man. May bungo. Ang coin nasa 15,000. 15,000? Kung mga imong coin, iyanin lang siya sa pilot. Ah, mo na ilahan. Muna sa pilot kay baga man na kung injection nila yung gamiton. Ano? Nakuha sa Ang ilahan medyo murag correct na lang na siya. Pero napadya po is 7 remains. Japanese remains. Ini, pusil-pusil. Pwede ka muling ko din na to.